Yan, may buntag. This is Eric. Hello guys, welcome to my channel. Good morning, good morning. May buntag ni mo. Pilay dati mo? 62. Sa sinta. O kaya tatay ato itawag. Unsa may mong ipamatit ay? Tuwati na ako, ubula ko ang nagpaanan. Tapos paluya ko, taban, sa ubo. Tapos ko lang ko kamahilo sa kulawas, tandog. Tandog, puro magkapoy yung tekutanan. Kape yung Kaya paminaw. ako na problemahan, kaya ubo mo balik-balik. Una nga di ko katulong kong tarog. Imong ubo, wala ba'y kuwan ka ng walay plimak? Wala, ako na yung lima. Mugawas, linikuan mo. Wala ko din maayo. Mga pila kadlaw naman na imong ubo. Kuwali siya, pagsugod, dali ko lang magbuhala ni Kasibana, kay pagsugod. Duha ka sima. Ko lang kay ubo niya, dala sipon. May pagsugod, dali. Dua pa ni siya Kasibana. Duha ka semana no. Walay kalintura, walay kuwan. Kalitura ko kadali, pero agi lang. Agi lang. Oo, agi lang siya ba? Oo. Tungod to sa kanang si Kubo. Agi ba? Sige. Gawa sa ubo. Kung sa pala mong ipamati. Mura lang kuan, mura lang ko kuan, waluya ko kay kung pa kaya bulawat kay ako lang tayo. Walay pamuipoy, pangalay, sakit likod, hawat. Dai pamoy-poy. Napoy pamuipoy, pangalay. Oh, sakit likod, hawak, wala. Na. Naagihapon. Pero ang pinakakuan dyan ni mo ron, unsa man, sakit ang Ala ko yung ba kuan ka magbubuko ba. Pura kay kulanganan magbubuko niya. Wag ko kanang kaluya. maluya na kayo Kaluya ni ko Ginubo. ilubo. Kay lahi mo ko diyan bubuka ko kanang mura ba kana bitaw kasugod ko bubo. Magsigi na lang. Sige. Isa sa pagdungon. Kawa ka bubuka. Oo, niya. Kanang matulog. Kaya matulog ko, makatulog ko, pero muna gina nga makawatak ko kung kuha lang ako bubo. Lang, atol. Sige, sige. Asa gani ka na puyo? Sa lame, extinction. Limb extension. Ayan guys. So, mayong buntag sa tanan. Shout out sa taga limb extension na si Tatay Dere. Sa Sintay. Sa Sintay 2 anyos. Napakaswerte, no? Nindot kay mabutaan na nga. Idan nga. Okay, gahapon na itong paminaw, no? Na si Tatay Dere atong tabangan, no? Na dungog man ninyo. Daghang kay salamat sa inyong pag-click o pili ani nga video, no, para makatan-aw mo. Ayan, so maraming salamat sa inyong pag-click o pagpindot ani nga video, no, nya nadungog man niyo si Tatay, no, na sige sa ubong, masige na lang ubong, duha ka semana na ni. Nya maluyan lang o kinubo. Luya. Unsa may ginom nimo tambal? Tambal na yung pas ko pa, ang asawa di palit. Nya kumusta man? Ha? Kumusta man na tambal? Mura di kay tanto ka makabiha-biha dahil malayo. Dahalay nag-siguro. Kulang pa? Kulang man. Sige, so na si Tatay Dere ato ang tabangan nga mamaayo iyang sakit na ingon o ginapamati niya nga ubo or kanabang kani maluya na lang tinubo or ang paginawa Kitawa mo gyapon kapoy, luya. luya kapoy o ayan so Kapoy. kung atong tabangan si Tatay, no, inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay dili man makaya kung ako lang yun ang muayo parte bukata kung tingkapuya na to na og at kitara mismo so magpatabang ta sa tuang Ginoo kato ang labaw makakagahon nga mamaayo to ang ginapamati katong kalawasan labi na kay Pasko na, Pasko na. no, yan kinang good health ta sa tong Pasko, no. Oh, yan bagong tuig na po. So ayan, so maghilot ako guys, no? Karon kay para maayo si Tatay, mahimsog ug maayo ang iyang ginapamatay. Of course, ako ang mga viewers sa mga nagatanaw sa kuha, nagasuporta sa kuha kanunay, no, permanente yun nagatanaw sa kuha. Daghang kay salamat sa inyo, maraming salamat sa inyong panonood, no, sa inyong permanente nagkasubaybay sa kuha, no, na nadungog man yung si Tatay, no. So, daghang kay salamat labi na gyud sa nag-subscribe sa kuha. Daghang kay salamat. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Ako ang i-shout out akong pasalamatan. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang Indonesia, Malaysia, India, United States, Japan, Thailand, Vietnam, Cambodia. Of course, ang Saudi Arabia. Ako ang i-shout out. Thank you for watching my YouTube. Ako mga kababayan sa Saudi Arabia.
Of course, number 1 ako pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Maraming Pilipinas, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Of course, sa karon lang yun nakakita sa kuha, o karon lang yun mo nakable aning nga video. Please subscribe, no, para updated mo sa kung ginahilot kan adlaw. Pwede po nyo pinduton ang notification bell para updated mo. Permanente din nga makita niyo kung hilot niya. Pwede mo like, ya, pwede po mo share, mas nindot kung makashare mo. Kaya kung makashare maguta, mas daghan ang masayod. But po sa bot, daghan po matabangan niya. Kung na may mga pangutana, comment lang. No, kung pangutana niyo kabahin sa ato ang ginapamati sa kalawasan, no, kung na may mga suggestion, comments, comment lang. Kung gusto mo ipa-shoutout ang iyong lugar, comment lang, no? Labi na gyud ka na to ang ginapamati nga hangtod karon wala gyud mamaayo. Kinadala-dala gyapon nato. Comment lang basi makatabang ta or ana lang, no? Comment lang niya. Please subscribe, like and share. Ya, hindi maghilot na ko guys. So nangutana sila kung taga-asa ko na ako sa Digo City, Davao del Sur. No, First Tram Street, Barangay Sunuan, Ravina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, so maghilot na ko. Okay, para makauli na si Sir. So shout out sa taga Lim Extension, Digo City. Okay, tanggalay mong jogging pants tayo. Nag-break ka? Ito man. Nag-break. Tanggal lang. Please subscribe po para madungagan na nga ko ang subscribers, para magdagdagan naman yung subscribers ko. Subscribe, like, and share po. Maraming salamat. Kung asawa din, nag-ingos pa dali. Kung asawa mo yung tuldo ani. Kung ano yung talong, naharap yun ako. Kung talong na ako, gawag na yung yun. Oo. Ako nga, silapin mo na, gawag na. Dahil ito, delipan ko an. Biling ko ito lang. Silapin mo rin ka, kaya ko mo lang. Kung ano na, walang balang. Asa nga laki? Sinasurahan na niya. Kaya, ito bang pahulong. Ito ka dito. Nya? Pahulong, butahan ako. Kailangan diha. Wala ka ng malambalan, magulo. Nya. Kaya ko pahinok lang ko. Dito nga ito, sabihin ako pa ano na. Kita nga lang yun, si Eric. Eric Hilot. Kung Eric mo nagana na na. Nya. Kaya ka nipita. Balik ka dito. Kaya kung nakakala mag-hospitapoy kay Ginhawa. Apoy mo. Kung magkawa na kasumana na, may hinagpilo. Direkto doon sa dala ko, mga dalawang yapo yung asan. Ikaw rin maghasol. Pwede ko ang ginahawa ng sol. Ha? Hindi ka pwede maginahawa ng sol. Hindi mo nang kasanawa kapoy ba? Bali. Pag ang ginawa na may problema, wala kita diha. Mayroon sa liha. Pinagkita sila na ginagawa ba? Bahalag magtagyang. Basta di mo ginawa lang. Kaya pwede yung sa unang panahon. Nung na nahaliw na kupiyaga. Ito. Sino pangalan? Pangalan ni mo? Romeo. Romeo? Oo. Muna tinuod.
Remihiyo ang tinuod. Ang tinuod, Remigio. Oo. Basta kalas ng hilot. Ah, Sikit gamay. ito sakit man. Ha? Sakit. Di lang, basta lang gamay. Kani, kapantay kani, kani? Kani? Lusay ni siya ha, wala to ni malusay niya kani lusay ya. Pag di na to ni tandog mo dako ni mo ninungdan puro nga magpunga ta usahay, utas usahay ha kani oh. Mo ni siya singot uga ha.
na ano dili sakit no. Hmm? Dili ba mo itong rawat ang dugon dili sakit. Ano naman? Pati ko dili sa sakit. Sakit yun siya, basta na kay ipamati. Ano tawag ba? Linggo. Ha? Linggo ma. Ha? Pwede na, linggo. Dili pwede maligo. Karon ugma, ha? Duha kadlaw dili pwede, ha? Pila? Duha kadlaw karon ng ugma dili pwede maligo. Ano ka daw limit? Maligo ka Lunes, ha? Kaya pa manitira dapat kilot kaya na magpuan. Ano ba yung bag? Salamat. Tampit sa Ginoo. Hmm. Nagahilot ka? Ha? Nagahilot ka? Oo, kuhan. Ha? Tingnan natin. Ano ba manghihilot ka? Hindi ko kumagino. Oh. Ako lang para sa imo ba? Kahit hilot ka, magmusampit. Pagkampo sa Ginoo. Oo, kay dili makaya eh. Dili makaya na tong walay Ginoo. Kita rin, kita-kita rin ko ayaw. Ha? Dila, ito katakos, kita-kita rin ko ayaw. Dili pwede na. Ato din, kita sa Ginoo. Oo. Atong i-kwat sa tanan. Ihatag na to siya ha. Magpatabang kita, no? Sabang. Kita makapaayaw, gitara. Kaya basta kaya. Alright, sampit ito. Sige, yun na ni Tanaw. Si Pat Loves. Katong gihilot ang gabi eh. Like that.
Alas 11 na po na kaon. Uniform na BG. Sakit kamay tay? Ha? Kaya ra? Kaya ra? Nag-explain ko sa imo tay, paminawa ko. Tay. Tay. Mag-explain ko nimo, paminawa ko. Sakit to na. Mag-explain ko sa imo, paminawa ko. Oh. Ha? Manungog pa ko nimo na. Oh. Ganit diri tay. Kung wala pa ka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? So automatic tayo kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo, ha? So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor, mo ni pinakababa nga rason nga anong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa imo kung magpa-dialysis ka, ha? So karon tayo, kung mataas, automatic, no? Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao tayo, kung taas ang uric acid, kani dire, ha? Ang mapikton sa tao, hapsang lawas, kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke tayo, so sa katao, kung taas ang sugar, kani dire, sugar, ha? Ang mapikton sa tao, hapsang lawas, kaning tuo may maigo. O na sa explanation, nga nung ang stroke, dili parehas. O, karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid, nagparehas. Katagas, pag-atake. So ang resulta natin, di na yun nakalakaw. Pero pwede pa na sa matabangan, ha? Yan, napoy bang atake tayo nga pati ba maapektahan. So maningkamot ang yuta tayo, wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke, maningkamot ha. Na kani mong uric acid kani diri dili gyud mo taas ha. Oh, ang pangutan na unsaon man nga dili mo taas ang atong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga naihimbis. Kasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Oh, manok, baboy, baka, kandeng, lamang loob ha. Labi na gyud si karne ha. Di mo ka kam nigarilyo. Di ka manigarilyo? Manigarilyo dili. Inom. Maayo. Sa una. Maayo, maayo. Kanang sakit, dili. Sakit ni? Kani? Kani sa tay lusay ni. Kaya kani lusay, pag di nato ni tandugon, mudako ni mo ni nungdan, nganong na taong magsungkot-sungkot o magtakingking mulakaw. O man to sa may stroke. O
Mo ni sa inong dantay ang tawag kanina osteoarthritis ha. Kani osteoarthritis, ni arthritis, kani heel arthritis. So kani arthritis tay para malikayan nga di nimo atake pohon. Okay, taas-taas para pag-edad no. So bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Urot na. Gana eh. Okay na? Okay na? Ano sige ito? Dring mo na ko dire? Ano sige ito ipangalan dire? Ano sige pangalan dire? Ano sa ito gingon ako gani dire? Ano sa ito gingon ako dire? Wala ka kinamdam ka na eh. Kane, sugar. Sugar, ay kalimot ha? Sugar. Dungog ni mo? Sugar ni ha? Kane, uric acid, ay kalimot ha? Akong gi-explain sa mga ganina. Ay kalimot. Kaya para maabot og 120 ha? Ano sa ito next? Sugar. Di masunod. Sige lang. Okay. Bintano na kayo ka? Plaster. Plaster. Ano lang? Asa ka mo timutay eh? Apa po tuloy yun? Kamot niyo ba? Ako tuloy. Dili lang mo sigaran ka kamot. Ano? Dan sana di bawal. Bawal. Kauno na to gulay ha? Gulay na lang. Sila. Okay, para maabot ang edad 200. Ay, gato. Abot, basta magulay. Ang ato na lang. Pero dili ka magulay, Kaya ka ni Ginoo. hindi ka kaabot na sintos. Ay, akong ituan, gusto niyo kung sa katol, hindi kapot pa. Ano man? Hindi pa kakabot. Ang idara ni, lulo lang tayo putong sa Ginoo. Hindi eh. Tagaan ang kutag taas ginabuhi. Ang problema lang, abusado lang ta. Pagayon. Ang pangayon ni mo, dili ka gusto, di pa dihatag. Ano ka, dili na ko kutok, dili na po. Pero may mga pabuta ko isa gatos, abot suga. Dili lang ko May kutok. isda gani din. Dili ka. Di ka na. Kita. Nandi sakit oh. Malagi pa, banan naman yung asawa. Walang kuyong nabayahan mo na yan. Nagpantay mo na sa tindahan. Abot na kay Jim. Nawa ng palingki. Yan ako daw po. Saan mulay wala na kayo. Ano ko nis?
Bawal soft drinks. Ha? Ha? Soft drinks, bawal. Bawal. Kape. Kape bawal. Mm. Kape, jadi kape mong kadabutan. Tubig na lang, ha? Wala lang. Gusto ka gatas. Gatas na lang. Mm. Kanang kape, galis kape, di na nila mayo na kape. Ayun lang. Ay, nagtuloy ko ron. Ha? Ay, nagtuloy ko. Ibo? Tungan lang.
ako man dili hapon. Ang basi nga ilakay lo dito sa Ay. Ayan ka, hayang. Ah. Okay. Pero kamay. Op, kami na.
gamay. Ito gamay, kaya grabe panahon ni mo.